Kung mosunod ta sa kinabuhi ni Kristo, mahimo sad tang agianan sa kaluwasan. Mahimo tang manluluwas, in quotation. Kay ang atong mga buhat, ang atong mga pulong, mahimo mang kalipay sa katilingban. Lingyay mong tupad ing na nalipay ra ang imong kauban sa balay. Nalipay. Ah. Basta musunod ta ni Kristo. Ug unsa may kinabuhi ni Kristo nga highlighted sad kay kinabuhi ni San Isidro? Una, kanang pagkamaampuon. Sa dili pa siya mo trabaho, magampo. Kita, kumusta man ang inyong pag kinabuhi karon? Mag-una ba gyud ang pagampo o ang pag huna-huna og unsay mga labhunon, unsay mga limpyuhanan, asa makakitag kwarta nga ibayad sa utang, ana ba mao gyud mag-una? Unsay mga tambal nga paliton, hain ron to mga milagroso, milagrosa kay mga lugar kay para maayo sa sakit, aron makapasar sa board exam, mga inana dayon ang hunahunaon, pulos nakasentro sa panginahanglan sa kaugalingon. Ana. Ang pagkamaampuon mao ang pagpangita sa kabubuton sa Dios. Mao ang paghimo sa Dios nga mahimong hari sa atong kinabuhi. Una ang atong tubag sa Salmo. Ang Ginoo mao gyuy hari sa tibuok kalibutan. Gubot kayo ang ato mga politicians karon. Ambot og kinsa nila ay nagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Kinsa nila ang maampuon. Kinsa nila ang nagpagiya sa Ginoo. Kinsa kaha? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Ang ako lang nakita ba, ang hasta ang media, kasagaran sa ilang pangutana nakasentro, nganong wa ninyo gisurrender, nganong wa ninyo gipaaresto si Bato de la Rosa? Mao hinuna nga ni resulta nga nagpinusilay na didto sa Senate kay usa ra gyud tuyo adto, mao si Bato de la Rosa. Mo nang naginukdanay nya, nganong inyo man ang protektahan? Ang rason sad, labi na ni bag-ong Senate President, ingon siya, "Nangita ko sa warrant, wa may warrant of arrest. Nganong amo mang isurrender nga wa may warrant of arrest?" Nya kadto sang gipakita-kita kunong Trillanes nga warrant gikan sa ICC, naa man say pin, naa man say ruling ang atong Supreme Court nga gipagawas nga tanan nga foreign warrants muagi gyud sa atong local courts. Nya dili gikan man to sa ICC, iagi o sa atos local courts. Ato pa, in short, wa gyud warrant. Ana, nganong isurrender nya? Pero ang pangutana, ngano gyud nga wa gi-surrender, nganong nitago, nganong giprotektahan? Obstruction of justice. Matud pa sa ni banggiitan ko sa na nga lawyer si Peter Cayetano isa, unsay obstruction of justice? Naa na di ay, naa na di hukom, naa na di ay judgment, konbiktado na di ito. Wa man gi-accuse, wa pa gyud warrant of arrest nga klaro. Mao na nganong nakasentro man sila sa pagdakop ni Bato de la Rosa? Tungod pamulitika, personal interest. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gusto nilang ipapatay si Pablo tungod kay nagsulti og mga butang nga wa sila kauyon. May gani kay just pod kaayo si sa tingan tong kana ha, Galio. Niingon siya, "Oy, ang inyong gihisgutan kana man partig relihiyon. Wa man ni siya sala batok sa lungsod. Ako, gobernador man ko dinhi, official man ko sa lungsod. Di ko mangilabot anang inyo eh." Nana. Mo na may kay ingnon ba? Oy, Pamulitika ra man ang inyo. Dili mo na makaayos atong nasod. Ang ato rong nasod, nahugmok nas ekonomiya, porting dakuas utang, way mga investors. Dili mo ana makuyawan. Ang utang nato porting dakoa, mitubo og hapit mo 6 trillions na ang tubo sa utang, niabot na ron tag mga almost 19 trillion gikan sa 13 trillion. Unya wa tay mga investors, nangasira hinuong atong mga kuan, saka pagmaayong atong mga pamaliton, hastang presyos krudo, gasolina ug ang atong peso against dollar ni tibugsok ng atong piso. Musamot gyud na ang inflation ug ang kaning kayabos atong ekonomiya. Nya magsigi kag pangita ng Bato de la Rosa. Wa maigo. Ngano man? Tungod kay wa ta mag-ampo. Dili maampoon ang atong kinabuhi. Muna si San Isidro, igo kayo ang iyang mga buhat tungod kay maampoon siya. Lingiyay mong tupad. Ingna, kanang naong nimo bunga na sa imong pag-ampo. Ina kanang naong nimo karon ba mo nay bunga sa imong pag-ampo. Kung mao gani, congratulations. Ana, no? Kanang imo rong pagsigig palit og raffle ticket, bunga nas pag-ampo. Nya namaligya kag raffle ticket. Kana basta magsikag pamaligya, bunga nas pag-ampo. Ikaduha nga kinabuhi nga gipuy-an ni San Isidro mao gyud ang pag-alagad sa uban. Di siya magsigig hunahuna sa iyang kakabos, di siya maghunahuna sa iyang kakapoy. Ang iyang hunahunaon, unsaon niya nga ang kakabos sa uban matabang-tabangan ug ang kakapoy sa uban maluag-luagan, mauli-ulian. Ana, kita magsige ra kitag hunahuna nato, hunahunan tod uban gani di kasimba. Ngano man? Kay gasige hunahuna siyang labhunon, siyang limpyuhan, siyang lakawunon. Ay iya gyud iya ang akong bata nga paeskwelahon. Daghan kay moingon nato ni pader, tabangi taon may pader kay ang akong anak mo college na nya wa gid mi kwarta. Ay pastilan. Itugway na diha sa kalibunan, oy, pagunahan na diha. Dako naman di kay naglawas, padung naman di na mo college. Pagunahan na, haron magpariha na na sila ni San Isidro Labrador. Paumha ba? Panguma. Di ba? Nganong gasige kagunahunaan ng college nga dagko naman kay nagbukto ng imong anak, pagunahan na. Patrabahuan na siyuta. Patam na nagtaong eh. Taong na to diya, tambo kayo. Dagko kay dahon, way bunga. Ay, o pa may pagsugod yung pamutot, ana. Bantay, bantay, maibog mo, daghan na kay nagbunga, ha? Oh. Sige lang yung tanom. Sige, eskwela, eskwela. Nya, inig-ending ra di ay. Standby ra gyapos balay. Ang dako na kay kaglawas, pangarga diha, kami ganis una, City Anios pa, kurog-kurog pang kamot, inig lukdo, ngarga naman gani. Ako, 13 anyos pa, saka na mga ng mangga, mamutos naman gani ko, para lang yun makakwarta. Eskwela mo ni huna-hunaon noon. Eh, eskwela niya. Napayuban mo ingon, "Padir, ang akong anak nakapabuntis, nya unsao man ni namo?" Ako, unsaon man, ipakasal. "Uy, padir, uy, mga bata pa kaayo." Oh, buwagon, kasimpol. Buwagon, nya mangumpisal balik, nya magpuyo nga tinarong magampo. Mauna nindot. Mauna nga mahimong problema ang dili unta problema tungod kay wa man ta mo puyo sa pagkamaalagaron. Kana ta magsigig pangayo nako, magsigig pangayo, sigig pangayo, sigig pangayo. Nya duwa gyud ko kadumdum nga kani mga tawhana, aw naay pipila. Naay pipila. Wa ko kadumdum kaayo ba kani mga tawhana ni tunol nako, "Pader, para sa ni imo diyang simbahan, para simbahan." Sige lang jud pangayo. Panghatag sad mo oy. Unsa man mo diha? Panghatag. Wa man may kwarta, pader. Pastilan, ihatag ang naani mo. Tulo na ka-T: talent, time, treasure. Oh, imong talento, imong abilidad, ang imong panahon, ug ang imong bahandi. Kana, ipaambit na. Sige, pangayo. Trabaho maayo para duna kay ikapanghatag. No, na siya pasabot ana. Ug ang ikatulo, so mo to no, pag-ampo, pagkamaalagaron, ang ikatulo unsa man? Ang kaning pag-antos gyud. Kana bang di jud ka mo reklamo sa imong mga pag-antos? Ay pagsig reklamo anang imong mga uban sa buhok, ana mga kilay nipis na kuno, ana, ay pagreklamo antos sana. Muna ningon si Jesus, mag-una gyud ang pag-antos una pa mo malipay. Mura bag kanang babae kuno nga padong na mo anak, ang kasakit usa mo iyang masinati, una pa siya malipay ikakita niya sa bata nga natawo. But nakasuway man mo anang panganak. Sayon, sayon pagpanganak. Oy, ako wa man ko kasuway kay wa man. Man to mabdos ang mabdos. Mao na. Lisod oy. Mao ba ang uban karon magpalaygit dayon? Ang uban di karon magpills, magkondom, mag unsa pa nang uban diha? Abortion pa kayong uban kay di kuno sayon ang pagpanganak ug ang pagbuhi sa bata. Pero og imo lang ang antuson, ang hitabo di ay ang kalipay nimo isip bungas imong pagantos makapawagtang sa tanan nimong pagantos. Hastagod ang imong kasakit di na nimo mahinumduman tungod sa kalipay nga mahimong bunga sa imong pagantos. Ako karon lipay naman jud kay ko sa akong pagkapari. Maningkamot ko kog paningkamot og hinumdom sa akong pagantos sa una. Gikan pa sa akong pagkagamay hangtod karon ako ginansigihag subli-subli. Ngano man? Kay di pa tungod adto mga kasakita kato mga pagantosa, di sa ta ko makatagamtam aning kalipay karon. Oh, sunang kalipaya ani igo ra kamo dupa nya kwarta dayon. Ah, kakuan na na asa mo ngita na. Sa una, sus, mga lunhat atong buko oy. Mao ni daghan ni sakit-sakit ako mga dinhi, nangapiang, nahog, manggam, dapsot, ligid, tabunan pas bukag, datugan pas bakat, lukdob, dakdak pa ka ng sapa. Kuan ba ka ng daghang kayong kasakit, pero karon, dupa, kolekta na yon. Sa una, mangita kog kwarta, karon ako na'y pangitaos kwarta. "Pader, pwede ka makamisa?" Kwarta na sad. "Pader, blessingin niya mong motor." Kwarta na sad. Mangita eh. Ako'y pangitaon sa una, magsige ko pangita kwarta, karon ang kwarta ay mangita nako, balibad ko usahay. Pila ko nakabuk atong balibaran. Oh, kwarta man na. Nya, nganong ingon ana man na? Tungod sa grabe sang kasakit. Ug ang grabing kasakit hangtod karon kanigyong pag-alagad ug paghatag sa tanan. Kini lang ato mga project dinhi. Sakit kay ni tan-awon eh. Unsaon na nimo pagbayad ang atong bell tower? Sige ra ba nagtrabaho diha? Atong Adoration Chapel, kumbati patagmayo na pay CR, pila na ka na ka milyon sa atong bayronon, pero para na sa kaayuhan sa parokya. Unsa man, muantos mo og bayad ana o dili? Kana. Ug unsaon man pagbayad ana, raffle tickets. Kana ra gyud, bayra na. Raffle tickets. Muna pasalamat ko in general ang tanang nitabang nato sukad pa pagsugod nako diri hangtod karon, atong pakpakan silang tanan. Liwat mong San Isidro Labrador, hiplipayon unta mos mga tao. Iampo nato ato mga politicians nga mga buangon kayo. Nga naghatag og pag-antos sa Pilipinas, kamo kay inyong giuna ang inyong mga bulsa ug ang inyong mga bisyo, mag-antos gyud mog maayo. Og para sad sa mga nag-alagad sa atong katilingban sa Pilipinas, mga politicians, mga pari ug uban pa nga gipaantos karon, gidaog-daog, congratulations. Dunay umaabot nga dakong kalipay sa inyong kinabuhi. Antos lang, pagmalig-on lang, alagari ang atong katilingban.